Ang tema pamatudan nga ang hubad sa Iglesia Katolika version Catholic husto matarong. Alright, tema, no? Ang tema, gisulti ni Brasok, o niya, idinay na. Sa likid side, nga mo si Brad. Ito nga, Brad? George Ababa. Ito na yatag 10 minutos. 10 minutos. 8 minutos ni Brad Sok. Alam iyang ipamayag, ang ilang tema karon o iyang pamatudan, nga terus pagtapos. National Advices Catholic Defender Brothers Sok Brothers, o niya, basta ang tema. Number 1, dili mo biya estima. Number 2, dili mo pa mupakgaw samtang nagtabi o nag-ato nauman. O diya, why why personal nga pag-atake. Ika-4, kung doon ay reklamo, address lang sa moderator. O niya, ika-5, kung kini pamatuod ba sa basahon yun sa Biblia. Kapito, 7 minutos kada stand, o di ay kadua, stand di ay 5 minutes. Okay, mauna presok, ato man na reskutan ato nga. Okay, ato na gihatag, di presok, ato na sunod na si Catholic Defender, iyang atima, iyang pamatudan, sud sa 7 minutos. Go ahead, presok. Salamat kayo, Brad Adam, ato moderator niya. At the same time, ato siyang atiman sa oras nga way mo saylo sa assign nga oras o minutos nga alang ka na. Ang tema karon mo, mayroong danon kayo nga tema sa tibok kalibutan nga nagtuo o Kristohanon nga pagtulunan. And that topic is the Bible, ang Biblia. Ako ang mamatudan nga ang Biblia sa Iglesia Katolika, mo'y naguna ang Iglesia Katolika sa paghubad o gusto kini ang maong Biblia. Unsa man ka mainungdanon ang Biblia, ang pulong sa Diyos, na sa 2 Timoteo, Kapitulo 3, 15 hangtod 16. Ngayon ang Ginoo alang kanato, iyang litok ni pinagi ni San Pablo, nganingo San Pablo, alang kanato ang Diyos, nagahatag kanato, o balaang kasulatan. O pinagis balaang kasulatan, mabadlong nga itong mga hiwi o sayop, o kinabuhi nga hiwi. Aron kita makabantay o kagakon sa kinabuhi nga matarong o maayo. Pinagis balaang kasulatan. O sa Isaias 34:16, manungdanon kayo. Nganingon ang Ginoo, basaha ang akong basahon. Adun ako'y libro, o ako ning libro, o ang Espiritu Santo mo'y nagbuhat niini. Isaias 34:16. Importante kay ni kay miangkon gyud ang Dios nga doon na siya libro. Doon na siya basahon. Ako ning basahon. Basa niini. O ang Espiritu Santo mo'y nagapahigayon nga mutungha kini ang balaang kasulatan kung Biblia. Unya, ang Biblia tinuray doon na sa ilisod sabto. Nasa 2 Pedro, mingon San Pedro nga doon ay uban nga lisod sabto di as balaang kasulatan. Nga kantong wala malamdagi o wala mataging otoridad ang maong tao nga magpasa lagmit mo lupa o dili na mao ang iyang pagsabot kung interpretasyon sa Biblia. Kay wa siya mo sanding sa Pangulo. Nga mao nga itong Ginoong Diyos. Nga ningon siya nga ang balaang kasulatan dili sabton in the private manner kung personal nga paagi. Kay kini libro nga balaan kayo. Libro nga naglamdag sa nagsuwat, ilamdagan sa Espiritu Santo. Kunya, gawas na yana atong maibawan
ang nasulat sa balang kasulatan nga ang mga naghipos niini, ang naghubad niini, gilamdagan sa ato, gipanalipdan sa Espiritu Santo nga dili masayo, na nasa 1 Juan 2:27 nga ang ingon ang pulong kamo nga nadihugan sa Espiritu Santo. Kamo dili magasulti o kasaypanan, kundi matarong o maayo ang iyong pagsabot niini kay ang Espiritu Santo nagalamdag sa nagsuwat niini, nilamdagan sa Espiritu Santo. Ang mga patriarka, mga propita kaniyatong dunay gibilin nga kasulatan. Yes, pagkungtugon mga pintinunan ni Jesus, mga apostolis uban niini nagkasuwat, mga balaan kayo nga mga pulo. O sa ang Diyos manalipod usap, di siya katungkot nga ang maong basahon nga iyang itunol kanato pinagi sa mga propita, pinagi sa mga apostoles. Sila man ang ipialan pagsuwa. Dili ka nang wali lang pulong binaba, kundi ang sinulat usap nga gibantayan sa Dios nga dili kani muliwag sa kasaypanan. Ora kinsa man ang responsable nga doon na kita Biblia. Si Martin Luther ang batugang magtutukod sa pundok o tinuuan nga ginganlan niya Reformation Church. Ningon siya sa pinulungan nga in English, we are indebted so much of the Catholic Church because the Catholic Church gave us the book of books, and that is the Holy Scripture. Without the Catholic Church, we do not know what is the wisdom and knowledge of the Word of God. But because of the Catholic Church, we Protestants have the Bible. So, ang buot pasabot ni Martin Luther katong bantugang ni protesta sa Iglesia Katolika, nga kitang mga protestante, wala tay kabangkaagan unta sa Biblia. Kung wala pang Iglesia Katolika, nga mo nagtunol sa maong basahon nga ris kalibutan. Pero kanang maong pagtunol, gipasiyonhan sa pundok nga pinili sa Ginoo nga masuwat sa mga pulong nga ang iyang instrumento, mga apostolis, mga propita, nga masuwat kilamdagan sa Espiritu Santo. O sa mauna ang kinaiyas pala ang kasulatan, ang Biblia, nga dunay duha ka tugon, ang karaan nga testamento, panahon sa creation paglalang, panahon sa mga patriarka, panahon sa mga ngalan to propita. O niya, sa bagong tugon, mauna ang panahon ni Kristo. O sa bagong tugon, mapasa na to, ang matahong kay mga pulong ni Kristo alang sa atong kaluwasan. O sa niya na, ningon siya, sunda nga akong mga pulong, sunda nga akong mga buhay. Kaya diya sa inyong pagsunod, dili mo masayok nini. Nasa San Juan 13:17. Mosa, balik ko na ito, kiyatagan ng kalibutan o Biblia, matod pa ni Martin Luther. Pinagi sa Iglesia Katolika, mo'y naghipos. O ilang naghipos, lain-lain nga pinulungan kanina itong original Bible na suwat sa Hebreo. Pila ra katao ka mo sabot og Hebreo. O Aramaico, kinsa sa atong panahon. Kaniya ito ras karaan. Pero magkaraang to ako, tao sa Iglesia Katolika, mihubad niya na. Mihubad. Ako ang tao nga naghubad niya na, kikas pinulungan nga Aramaico, Hebreo, o Grigo, ang naghubad mo si San Jeronimo. O sa kapare, igapon nga Katoliko, kalinamdagan sa Ginoo, o bakit siya sa mga pinulungan,
kamao siya sa Grigo, kamao siya sa Aramaico, kamao siya sa Hebrew, ug labaw tanan. Ang international language niya do mao lingua latina, Latin. Siya naghubad. Ya giubad na sa simbahan sa mga pinulungan, sama sa Spanish, sama sa English, sama sa German o French language. Siya o ang ato sa mga kaigsunan ng mga dili Katoliko ni sambog sa sila, nakasunod sa sila, mo naginganlan og Biblia nga inubad sa mga Protestante. With due respect, nga maong pundok naka-produce og mga Biblia nagikatag sa kalibutan. Pero ang gigikanan niya na, tinupdan niya na, maong Espiritu Santo, o kang simbahan nga gitukod ni Kristo, nga mo'y nagtapo niya na, o nagpadayas, ihatag sa kalibutan. Mauda ang atong pagpamugit, minahal ka igsoon, o karon balik na, yari na to ni Brad Moderator, Danny Gugtas. Ay, salamat kayo sa affirmative sa 8 minutos. Iyang igayon, pag pumatuod, may tungod silang tiba, ato ng tagaan o panahon, ang negative side nga mag-cross examine 5 minutes nga to sa affirmative. Go ahead, negative. Ang gabi kanyang tanas na si Fred Sokok sa naminaw sa tanan nga mga sa UHP o karon na naandito sa plaza. Nisgot si Sok sa dos St. Peter 3:16 nganingon siya nga ako lang basahon para maklaro gud ba. Ako lang gisuwat pero naa ni siya iyang Monsignor Yap nga Biblia nga gipa hold sa simbahan natong Katoliko. Katong pure gito nga Katoliko nga kuan wa sa kuan. Karon ako ibase aning kuan St. Peter 3:16 ingon upo diha sa tanang mga sulat naghisgot sad kanila ning mga butanga diin dunay pipila nga lisod sabton nga gituoys nga sa mga dili tinudluan ug mga dili barugon para mabarugon ingon man ang usab nakasulatan ngadto na kasulatan ngadto sa ilang kaugalingon nga kapildihan. Akong pangutana Bertso. Mooyon ba ka Bertso nga kanang mga Biblia karon sa gigamit si man kanang mayang bita Biblia nagigamit sa simbahan gikuhaan na gikunan? Oyon ba ka na Bertso? ang tubag, dili kumuyo niya na. Sa katarungan nga ang balang kasulatan sa Iglesia Katolika, doon ay 73 o 72 ka mga libro. Wa na siya kuhai, wa na siya puni, o ang uban na tingali nga maghubad, nga mukupya, dili na sa Iglesia Katolika na. Ila na sa naghubad, nga dili so sa Iglesia Katolika, kung doon ay gikuha sa mga ang 45 ka libro sa Biblia na himo na lang 36. Ang 45 na himo ng 36. Doon lang ikuha niya na, pero dili ang Iglesia Katolika na tumakaiksyonan ng mga non-Catholics. So, mauna ang atong ipaibaw. Balik na ni Moderator. Salamat kayo, Sok. Lahat pangutana. Wala question ko naman so. Doon ako'y Biblia nga napo kabuok. Ako nang gisunog ang siyam. Ang gibilin ako, ang Biblia na lang sa Katoliko gyud nga klaro nga Biblia. Nga wa ay wa kun ang gingon ni so kung kuno ko ay ako gipasabot ang mga text nga ang kanang Daniel sa may Biblia sa Katoliko gyud nga naa gyud siya approval na isilyo 100 na ka text. Karon uyon ba kanay Bradsok nga ang kanang may Biblia sa Daniel 3 o sa Salmo di ba musab na nagikuan na 30 na lang ka buok nga text. Uyon ba kanay Bradsok? Nga waos ba o pa Kanang imong aligasyon, may mong tinuod na akong atong mabasa sa Daniel, no? Kaya may libro na to sa Catholic version sa imong kana namang may balita Biblia, duhar man ang kaklase. Doon ka
kahutong. Ang usa niya na mo ang sa Iglesia Katolika, ang usa hubad sa itong mga kaigsunan na Protestante. Na ato basahon diri niya may libro ni Daniel o. Ang libro ni Daniel doon ay di agyod o kumplito. Niya pila niya Daniel 3 ang teksto sa Daniel 3 Daniel 3 ang bersikulo po sa mo chapter 3. So pila man ka verses sa chapter 3 Daniel mani nada kamay moderator ya pila ka verses na okay ini dah pila natin chapter 3 ya bersikulo niya Daniel please Pagli ada ikaw may moderator ha Daniel 4 no Daniel 3 siya gipanayon raw chapter 100 Verse na teknik niya kita dai verse 100 The New American Bible. Diyos. Ang gigamit ron sa atong simbahan, mayong balita Biblia. Nya mo tanas ko resok. Sab. Naman ano, tanak no? Ay na. Naurot na si Kudutos Bertaling. Kaya ato na taga panahon ang negative nga si Timotos iya gamiton pag-atake sa barugana ni Bradsok. Okay, 8 minutos. Go ahead. Ang gigamit yun ni Bradsok kini yung St. Peter 3:16 nga gituis. Dili lang gituis. Gipangwaan yun, gipunan ang Biblia. Ang Salmo, kanang Salmo 79, giusab na ng words ana. Ang kanang words ana Salmo 79, ang Ginoo nagpasundayag diya sa ibabaw sa larawan sa kerubin. Nga kinakita na testimonya na na niya uno niya napakita ang testimonya na si Minases yun o Ibrahim nga nagpasundayag yun yan kanang sa may mga Biblia di na mabasa kaya nadaon naman as 5 nga anha ang Ginoo sa ibabaw maglingkod sa ibabaw sa kerubin. Usap na, iyan ko, gigamit ni Bradsok, American Bible mo, ang Biblia karon sa sipan, may ulit diya ng anuman, di man kumakuha na kay anuman, nagsunod ko na sa una kay akong asawa, kanang ko na, lektor na simbahan, na charismatics mo sa una, gamit na mo Biblia, may Biblia, ipang-usap naman, ipang-sunog ko na ko, kikilama ta na, kanang Biblia, mga saag ta na, Mana siya nahitabo, kanya, unsaman, mauna ang Biblia sa iyang Monsignor Yap, ang Diyos mao ang pulong ang sa Juan 1 na 2 niya sa Juan 17 ang pulong kamatuoran. Kanya ang 1 Juan 14:4 ang Espiritu Santo gimanigsulti. 1 Juan 5:6 Espiritu Santo gisulti ngayon sa si Kristo gyud ang kamatuoran. Una kung hilabta na to ang kamatuoran, unsay gikuan sa Ginoo, padadaan taog sayop aron manunod ta sa musunod ta sa bakat. Naana sa Biblia sa 2 Tesalonicas 2:10. Basahan na ninyong 2 Tesalonicas 2 basi mamaon na sa inyong Biblia kay dili yun usab ka ta nalay gipang-usab 2 Tesalonicas 2:6-11 nya sa Jes naagana dire nga ni biya na ta sa pagtuo sa ako lang basaw naaman dire sa Tesalonicas ako lang basaw ang klaro gyud 2 Tesalonicas 2:10 lang ko dito na ta ug diha sa tanang kapang isalaagan sa kadautan kanilang nangapildi tungod kay wala man manawat sa pagigugma sa kamatuoran aron sila maluwas. Tungod niya na
2 Lucas 2:9. Oh. Tungod niya na magpadala kanila ang Dios o kapangbuhatan sa sayop aron managpanuo sa bakat. Klaro, ipadadaan ang simbahan, ipasod ang mayong balita, Biblia. Aron pa to, mo na ang atong simbahan karon nanudlo og sayop kay nakasugat ko dire og kining kanang simarista unsa ilang misa. Ang misa kuno nagsaulog kuno sa himayaong pagkabanaw ni Kristo sa cross kadakong sayop. Simarista ha, simarista to do ka po nga ang atong misa nagsaulog na sa dugo, dili dugo ng kamatayon ni Kristo sa cross, naghandog ta sa kamatayon ni Kristo sa cross sa atong parihar na sa dugoon ug di dugoon pero di pangusab daghanay pangusab untay mo mga words niya sa Biblia kanang bantay mao ta wala ta ka bantay bisag nalipata ilimbungan ta sa simbahan sa mga dakuan sa simbahan so may butang na sa Mateo 20 19 ba 19 28 19 na siya 20 nga niingon siya nga Mateo 28 20 nga niingon siya nga tudloy sila pagbantay sa akong mga suko karon sa gibutang tudloy sila pagtuman sa akong mga suko kalayo ana mao daw nga kita mga Katoliko wala ka bantay nga wanang kalimaw atong mga panudlo sa simbahan sa mga kaparikan. Kaya wala ko nagsigil nagpadayon ng simba. Sige naggamit ng Biblia nga nalimbungan ta nga Biblia nga dili Katoliko, Protestante o nagsuwat na kanang mga Biblia gigamit sa simbahan. Katoliko o ang Protestante nagsuwat na. Ang atong Biblia gyud labing tinuod na ni approval. Mao nang ang official Biblia nato nga canonical gyud i-declare i-ordain mo na official ka ang Latin bukit mo na si Jerome unya para sa balay mga good Catholic ta sa Bible Quest wala na bili lang to ang libro Bible Quest mao ginang duay range para sa balay kaya gibinisaya na nila mo Senior Yap isugdan lang 1931 napay nakupot na natin nakapasirox ko na kung amigo napasirox ko 1931 hanto 1932 humana hiwagtang sa atong simbahan wag ang gamita ang igamit ang laing balita ang Biblia tarong maguna tarong na atong mga kadagkuan sa simbahan dili lang gituis giilis giusab yun kadaghan gipangusab diha mao ta gisunog na nako kanang Salmo 9 mao ta tanan Katoliko hasta katik mo tanong ngali magsimba magampo ta mga tumbang mga taglarawan di na katupag naman iwala man Salmo sa Daniel katong sa nga ang Ginoo nagpasundayag diha sa ibabaw sa larawan si Karubay sa nag-testimony ko na sila si Manises, Ibrahim. Kaya kanang Biblia mao may nag-testimony sa wala masulat. Kaya una nga wala pa may Biblia. Isuwat na sila mao na testimony nga Ginoo nang nahitabo kanang ipanood ni Kristo. Nag-isuwat nila. Olay, nahitabo sa pagwa kita kabantay kay mao na si St. Peter katong yang ibakakan ang pangatila kauban ni Kristo katong man no gidohol siya mga tao sa imo lang tinapian nakailami ko kauban mo how come kita labasa na to nakita na kanang Biblia nga gamit sa atong sambahan karon Protestant dili na whole Catholic faith. Kaya ang misa entire teaching of the church contains the liturgy. Holy liturgy contains the Catholic faith. Kailangan gamito na ng Biblia niya sa Katoliko yun. Dili Protestante o kuwan. Mana bantay ta kay mga saag ta impierno ta tungan. Mana nasuko ang Ginoo gipadadaan tag Biblia nga ug sayop aron manuo tas bakat. Kaya ipang-usap na, mga tagisunog na ko. Kaya nakasahan naman ta sa buhat ko, ipasunog na mga Biblia, kaya nakikilaban, kailangan saan. Ano, ipang-sunog itong mga libro sa una. Dapat sunog ko ng mga liturgy of the Mass libro niya, kung ka ng mga Biblia na sinasimbahan.
Ang kanang mga pare na to, ato na mabalik kung Martin Luther. Kaya tao ng Martin Luther. Kaya si Father Jedre ni Ana Ginag, i-point out, sa 1980. Kaya, kilingkura na ron ang simbahang protestante. Paano ng mga bagong pare 1970? Mga tao ng Father Luther. Wala nito kalbante mga Katoliko eh. Ang Katoliko, nagsige mo lang. Wala dili mo sa mga person sa garan. Dapat tuhanan kina sa tao. Naigahak niya. Nanod sa babol person. Wala na mo gamit sa garan. Ilang white tao gahong na. Kung patinawag ka Katoliko. Road-minded. White tag gahong na. At yung pamahayag sa negative, pero di ata sa cross-examination, sa affirmative nga ito negative. At nang ihatag ni Brad Zok, ang 5 minutos pag cross-examine sa negative side. Go ahead, Brad Zok. Salamat kayo dan unas na akong ipakita na akong libro na Biblia o iya na sad nga gilantaw ni Brad Gio Baba. Akong Biblia pag-o ginite. Ang title The New American Bible. Sa ito po pag-o gyud dili karaan. Pag-o. Kaya ang akong pinagkang higala nga ningon nga doon nag-sayop nga Biblia nga Katoliko, akong pagtanaw niya tubangan ninyo. Inaot sa parehasan ninyo ipabot pa. Ipakita kanako ang Biblia nga Katoliko. Biblia Katoliko, doon ay imprimatur, doon ay nehelobsta. Nga doon ay sayop nga pag-o nga Biblia Katoliko. Kini ang ako pag-o yun na maging New American Bible. Okay. Ipakita namo o ipakita usa nga rin ako kung doon na ba ni imprimatur o pag-o maging Biblia ang imong iwan pakita. Like that. Uban ni no. Ay ano pakita dai kinahanglan. Apil man na. Apil na sa atong yun, be. Sa mga Biblia ni, sige. Okay. Nana. Holy Bible, Holy Lens, bigyan na sa pipulkit. Dahil approval, dahil silyo. Dahil inyo, approval ka pula, inyo. Heme, inyo niya. Dahil inyo mani, approval ka po, hindi siya. Dahil approval o, dahil approval, dahil silyo. Dili approval, okay, pagkita. Ang affirmative, kaya naghilingan mo sa mga ebidensya, kaya Biblia pa ninyo tema karon. So gusto sa affirmative, kahingon niya, ang iyang imong Biblia, kung naabay niyo. Ay pakita. Asa niyo? Niyo. Niyo Bible. Sige. Ipakita niyo. Asa niyo? Nanay approval. Asa niyo? Gospel. Asa umay niyo? New Testament. Okay, na sa inyo, Testament Pasok. Pero ang iyang ipasabot, ang tibok sa libro, great. Ito, Biblia. Presya. Holy Bible. Atong hilngon. Yakob sa Yakob. Yakob na. Tumakabog Biblia atong kita na. Nadire diya, the Holy Bible. Why nyo? Bisa kabasok, the New American Bible. So, dunay nyo. Ang imo, why nyo? Sige. Ang dili sa cover man atong kita na. Kailangan komentari ba siya? Sige. Agar maganda ka Katoliko mo yun, makapakita mo ka na kung Katoliko ka na, makapakita mo ka Katoliko ka na Biblia. At ang makapakita. Ang ibang katarong nga sa Bradyo, nga pag-uhupat ng Biblia, Iglesia Katolika. Kaya daan mo kayo ng hupara. Kaya nga kung kayang nyo, ang New Testament may ipagkita. Pagpuktukod. Hindi na mao. Ang ako pagutan na balikod ako. Nga naaman ng akong Biblia pagkita ni mo. The New American Bible. Nagibag ko. Karang imo, karaan naman kaya na. Ay may usahan pagkaniwaan na. Matod pa ni mo, ang bagong hupan sa Biblia Katoliko, daghag sayo. Yaw, saan niya paggamit na nandaan maging naghupan? Ang bago. Be, tumagaw sa...
Oh, tumaga sa akong pagkutana. Naman ako, makita man. The New American Bible. So, kanang cover ni mo, pagkita agad yang, yung ayaw ng New Testament, kayo, pag-tukon man na, di ba na mo, the whole Bible. Kaya ang gusto sa affirmative, negative nga, ipakita nimo sa covers diya sa imong libro, na doon na new. Kaya nga, ang affirmative na kapakita sa cover, na doon na new. No. Asang new? Ang approbation klaro ganing nga ang old gi-approve kay Silyuhan. Unya anyo po yung testament gi-approve gyapon. Ya dito po siya. Nang old of nyo. Ayo. Pangutana sa affirmative. Ang pangutana sa affirmative, nakapakita siya sa ang libro, yes, cover, doon ay mabasa the New American Bible. Gusto po niya nga, sama sa iya, nga doon ay makita sa buko the New. Ang imo sa ipakita niya sa cover, the New. Kanang parehasong mo na ang nyo, kailangan mo gi-approval. Ang kimisa, i-approve. Ang old na, mo rin tugan ako. Ang akong sunod nga pagutana, nga doon na kayo ipaghisgutan ganina nga, matod pa nimo New Bible. Daghang sayop sa pag-ong ubat sa Iglesia Katolika. Ako, pakita na ko, nadaan yung uluhan, the New American Bible. Mamingon the Old American Bible. Ang yun. Diyo siya, ang yung ipahayag kaganina, na ang pag-ong ubat sa Biblia, new translation, new version of the Catholic Bible, daghang sayop. Kung sa pagkatanan ako karon, man makita diya sa New Bible sa Iglesia Katolika Indonesia. Ayon na. Ako ano mo pata, makapakita ka sa iyang pangutana. Okay, go ahead. Mao pala nang gingano kung na daghang kang gipangusab. Oh. Kana salmo di ay. Siguro sa affirmative nga, makapakita baka. Asa man. Salmo sa tayo ni Belanawa na wala na sa mayong milita kani American Bible. Niya ako pa ni susihon. Kon mao ni Paulo kuna pa ni siya approval. Nana pen. Nabi approval, may tanawa na nabi approval. Ay na ribata la wala na. No, kay no man atong 5 minutos po sa affirmative. Ato na sa taga panahon sa ikaduhang stand sa affirmative sa iya padayon pagpabaro. Salamat kayo Dan. Salamat kayo, Brother George Baba. Ato lang labason o pagbalik ang tema. Ako prubahan nga ang Iglesia Katolika, ang iyang mga bagong hubad, doon ay bagong translation, bagong version, wag na sayo kay doon na mag-yunay imprimatur. Doon na mag-yunay iyan na no nihil obstat. Kana imprimatur noon, doon na sa meaning usa na di sa kanunay nga naghatag imprimatur miuyon sa nasuwat niya. Mo na pahinumduman nato. Ang ato kong timba mao nga akong pamatundaan nga ang mga hubad sa Biblia sa Iglesia Katolika, labi na sa bagong hubad, wa na'y sayop, wa na'y sipyat. Pero sa argue na sa akong pinagkahigala, nga doon ako no'y new version of the Catholic Bible, nga doon ay sipyat. Ang yung gigamit, andaan man kayo. That's the old Bible. Dili new. Kung sa katong iyang ipsulti kaganina ang iya perubahan nga mga bagong hulad sa Iglesia Katolika, bagong hulad sa Biblia sa Iglesia Katolika, dagag sayop. So nakuta na hay man sa bagong hubad translation or version sa Catholic Bible nga doon ay sayop. Ay ang ipakita andaan man dili mo na hitubag. Kaya ingo siya Pakli, New Testament, niya may New. Di mo na mo kung ipagutana kay New Testament. Pagpasabot na duhay hugna sa Biblia, doon ay Old Testament, doon ay New Testament. Ang iyang itubag, dili mo. Kaya kung ipagutana,
ang cover yun nga pare the New American Bible na gyud new pagko kining uban. So ang iya kay ningon man siya ganina nga kinahanglan iya gyud ubanan nga dunay mabasa sa New Translation of the Bible nga daghang mga sayo. Una na kong pagkutana, asa naabasa. Ayaw. Oh. Ako ipagkutana kanina ba? Oh, sige lang. Upang ka humanang ako. Oh, upang mabundog. Ang ako pagkutana kanina, ako lagi subli. Nga asa man yung libro, Brad. New Translation of the Bible. Paklir na siya na. Dili mo na new puti na karangarang na. Mga tingali mga 18th or 19th century. Puti na dugaya. So, wa mo takdo ang iyang pangatarungan kaya ang iyang gigamit ng Biblia puting na ana. Niya mga na taga sa madiha ang New Bible, New American Bible. Nasa New Catholic Bible. Wa masigatan. Wala nga dakong sipyat ang atong tinanggang nga igsuon kay mapursa gyud ang atong pagutana. Nga kinahanglan magpakita sa Biblia nga enda nga New Translation of the Catholic Bible. New. Dili wa may new nga ko na gyud New American Bible. Kusa mahumanti nga atong diskusyon nga dili di ka barong ang atong tinangga kaya ako gipangita primarily mao nga ayman ang libro nimo nga New Catholic Edition ya dunay daghang sayo pimo na pagliw nimo nang i-underline na wa siya kahatag so kanang iya magitudlo nga dunay sayo akong gitan-aw diri sa akong Bible wa man wa sayo kadto Daniel wa sayo ngayon siya nga 30 chapter 3, niya human right 30 verses. Isa sayop na. O ganong sayop na. Pagbasa dali. Chapter 3, niya verses 100. Yun. Dili 30. Kusa na sakpan nato ang kamaturan ngayang gitudlo nga naas Daniel nung ikuwang. Kay Daniel 3, niya versikulo 4 verse 30. Sayop na. Sa akong Biblia, dili man 30. Akong Biblia, akong yuktan ng Biblia ba? 100 verse. Chapter 3, 100. Muna nga, ang iyang itudlo nga, doon ay new nga gikuhaan, wa siya kapuriba. Kay dire, na puribahan mo na ito, way gikuha. Busa, muna nga, mga dinahang eksyon na iyo kalimti nga, sagrado kayo nga atong diskusyon. Kinahanglan barugan na ito, sa kumbahin barugan ako nga, ang hulad sa Iglesia Katolika nga Biblia, ang hulad version ba? Wala simple. Kay alirungan mo na siya ang mga scholars, mga batugang, mga mahinglaki sa pulong sa Diyos. Yung usap, ilamdagan siya ng Espiritu Santo. Muna itong mabasa sa 1 Juan 2:27. Nga kaninyo, nga dinihugan sa Espiritu Santo, dili mo makatudlog sa iyo. Naasa 1 Juan 2:27. So ang Iglesia Katolika nagmatuod. Nga kung manudlo ang Iglesia Katolika, may tungod sa doctrine of salvation or moral teachings of the Catholic Church, wag ini sa iyo. Kung naas Biblia, di siya na sa iyo. Okay? Kung gilamdagan ko na sa Espiritu Santo, dili tao naglamdag na. Ang lamdag Espiritu Santo, mo nagdoon na tayo Biblia sa Catholic edition, Catholic version. Pero ang iyang ingon nga bago, daan na, sige pagbitbit sila. Tara, ipakita diya ka, karang imong libro nga, imong ipasihan, nga nunay sa'yo, mao ba na ang New Translation. Kaya mo may ako nga permission, mao may ako matudan. O sa una lang bahin, atong nakita o atong nadugog, nga dili kapriba ang atong igsoon pagbubak, sa akong pagkatarungan. Yan niya mo may ebidensya. Napagandang libro. Ang bagong hulad. The New American Bible. In English. New translation. So ni Mudo, ang iyang gigunitan karon tingali mga 19th century. Dugay na kaya dili na new. Usa dili siya ka tubaks kung pagkutana.
ipakita karon namo nga kanang imong gigamit nga Biblia pagsupak sa Iglesia Katolika mulaban sa imong katarungan nga New Translation of the Catholic Bible is wrong or defective. O asa nga pakita? Ngayon ipakita daan. O sa mga minahal mga igsoon, wa gyud matarong ang atong pamahayag. Nga naas bala ang kasulatan 2 Timoteo 3:15-16 nga ang pulong sa Dios gibugna sa Dios ang pulong nga nasuwat sa kasulatan nga mutudlo kanato sa pagkamatarong, mutudlo kanato nga makalikod sa pagtuo nato ni Kristo ug magapadlong sa atong hiwi ug sayop nga binuhatan. Muna na sa Biblia. Importante kayo. Muna nga karon ang iyang giingon nga iyang prubahan nga kanang mga hulat nga Biblia sa Iglesia Katolika nga bagong hulat dunay mga sayop. Wa man siya kapagkita. Nga naman kay daan nga Biblia ipagkutanan na kung bago ba na nga hulat ng imong gigunitan. Wa kung tindaan na ng Biblia niya. O sa klaro kay minahal nga igsoon nga wa katarong nga itong pinangang higala sa radyo sa iyang tiguha nga gumo niya ang akong pamahayag. Wa kaguba. Mao na ati katuba. Okay. Sa ikaduhang barog ni Brother tagana po na to og 5 minutos. Ang negative side nga mo cross-examine sa affirmative. Go ahead, negative. Ang akong pangutanan ni Sok, ibase na ko sa 2 Corinto 11:13 nga ang yawa pwede magpaka-apostoles. Doon ay apostoles piki. Karon ang pangutana ko so kanay imong Bible nga maninyo American Bible. Katolik to ba na nga apostoles ang nagsuwat ana tigay ko ko. Be, kay ang akong Biblia ramne Katolik ko mga nagsuwat nga apostoles. Ato binanggang igsoon nga mga pakita siya o hulat sa Biblia nga sinulat ang mga apostoles. Ang mga Biblia ika na sa unang kopya sa Iglesia Katolika nga sinuwat sa mga apostoles, sinuwat sa patriarka o propeta, muna karaan. Kanya, gihulad na sa Iglesia Katolika na wa gyud usba. Busa kini akong gibasa na gyud 2 Corinto 3:16. Nga daghan gani ang nagasalaag. Busa balik ko na to. Nga kini atong Biblia New American Bible pero dili ni new in the contents daan na pero iyang ingon magod nga ang simbahan Katolikosan sa iyang mga bagong hulat sa Iglesia Katolika. So, kaya nga pangutana, matod pa niya, kanang imong Biblia, Katoliko ba yung nagsuwat na mo? Apostoles ba yung nagsuwat na? Kaningon mo nga kanang akong Biblia, sinuwat pa nag-apostoles. Ang tupag na, sino originally, sinuwat yun na sa apostoles? Why bagong nga gihulat Biblia nga bagong nga tao nagsuwat? O sa kining tanan nga Biblia na to, basta Catholic, ang nagsuwat yan sa original, mga apostoles magyod. Pero giyan ko na sa Ginoo nga iya. Asa pa sa Isaiah 34:16. Okay, lang po na. Ang akong Biblia nga doon na approval, doon na stamp. Katolik ko yun ang nagsuwat na Catholic Epistle, ato rin pala makita sa akuan. Catholic Epistle of St. James. Nasa Catholic Epistle of John. Akong dibotanan ni Brad Sok, kung mabasa ba ka, kaya naman nagpaka-apostoles, agyan nag-apostoles, makabasa ba ka, nga kanang American New Bible ni mo, ang apostoles ba yun na, dili pa naman nanangdot ng apostolisa. Ako na nang tubag kanina. Nasa 2 Timoteo 3:15-16. Ngayon ang Ginoo nga milamdag ni San Pablo nga ang tibuok kasulatan gibugna o gilamdagan sa Dios. Unya gisulat ni sa mga balaan nga mga patriarka, propeta ug sa mga apostoles karaang panahon. O sa dili ta kakita og Biblia nga sinuwat ng apostoles karon. Gawa sa Biblia nga daan ang Biblia pero ang iyang mahayag sa itong pinangga nga dunay mga bagong hulat sa Iglesia Katolika ang Biblia. Dagag sayo, wala itong ipangutana. Nakaroon iyang ibasa, bisa ka na Biblia ang iyong gulitan, di mo na bagong hulat. Daan na kaya na, mga 19th century.
tungod labihan ang daanan. So di modo balikon ako nga wa siya maka pulpo bisa gamay na lang sa atong ipahayag ng Iglesia Katolika kung doon ay hulat sa Biblia, version sa Biblia, kana sakto gina. Tungod kay naa sa 1 Juan 2:27, kamo nga gilamdagan sa Espiritu Santo, dili mo makasulti o kabakakan. Okay, may pangutana. Ang Biblia gyud nga basihan akong pangutana ko sa muyon basihan ni pero ako sa basahon kaniyot Council of Trento decree nga gi-approve gyud gi-canonical nya sa luyo sa prepesa sa akong Biblia mao gyapon gi-canonical gitag stamp nya ra gi-declare gi-ordain akong pangutana na ba kay mabasa makapakita ba ka sa imong Biblia nga gi-decree na gi-canonical gi-ordain ang kanay mong Biblia. Lapaw pa ara kay kuan gani. Ha? Di butangan ko daw. The New American Bible. Sa to pa new version, new translation. Bago pero yang ipagay paya ganina nga dunay sayop ni Biblia nga bagong version. Bagong dili na bagong Biblia, di karaan na Biblia pero mula pa ng mga katuigan, kinanglan magyod nga pupati ka o bago nga patik sa Biblia. Pero di contents mo rin na. O sa di siya kapagita nga doon di siya kakita, iya maning paya. Nga adunay mga Biblia nga pupaghuhubat sa Iglesia Katolika nga daghan kay sayo. Niyo gugwa. Kung niyo siya doon na, sa ang akong pangutana, huwag niya matuba. Dahil nga pangutana. Ang Council of Carthage sa wala pa ang 397 ningon jud nga pwede stamp ang literal pagtawag approval ya sa Council of Carthage i-declare akong gipangutanan ni so uyon ba kaane nga mao gini tinuod nga Biblia nga naay stamp na i-declare on makabasa ba ka sa imong Biblia nga gi-aprobahan ba na gi-declare ba na i-ordain ba na, i-canonical ba na, man ako pangutan na, tubagag specific, so ayaw sa pag-atog kanang kumayan nga, uyugo ni mo ang kining pahoy. Salamat kay Jo. Nga ko pangutan na, kanang imong i-diskutan nga, i-atagan o mga ligwahe ni mo nga, mga kardinal nga muna nagpadayag ni anak nga muna Biblia ng pag-o o sa kuputana kay mao ka na imong gigunitan mao ka na pag-o Biblia tudlo iko kay imo nga assumption nga ang mga bagong hulat sa Iglesia Katolika nga Biblia doon ay sayo o sa kanang imo mao ka na tinuod di pakita ko na nimo ng Biblia naaba na sayo. Oh. Ayaw na, di daan mo di na pag-o. Ang imong isulti pag-o. Pag-o nga Biblia. Nga doon matod pa ni mo doon sa'yo. Daan mo na. Ang imong ingon nga. Yung Testament. Yung Testament. Sige. Ang ipakita ni Brad Brad, no? Kanang Biblia nga doon ay cover, mo rin kitanaw. Kaya ka Brad nga cover sa Biblia doon ay the New American Bible. Ang mo, wala. So, kanya lang mo mag-rebuttal lang. Okay, so, pero ba, napamakay kaduang barong. So, tagaan, tika kaduang barong karoon. Then, lastly, cross-examine ka naman. So, 8 minutos. Go ahead. Ang mga tanan na kong pangutana ni Sok, maluoy lang ko. Kaya murag itapyog niya ang kining kapahoy dito sa kanang kahumayan. Nga, akong pangutana niya, gi-approve ba? Patik na to diya sa itong rules. Ngalinit na magpersonalan. Personal na imong kung ipalanglit o pahoy dito nga nag-uyog sa mga ayaw na kahit dati sa ako the topic nga sulti siya nga dili na mayo. Focus lang sa tema, negative no? Why attack? Padayon mo sa inyong ebidensya, lagda diya sa itong rules. Tapos, kung sa mga dokumento mo nakita, pwede iyag-iyag ni mo. Pero why personal attack sa affirmative kung sa negative? When? Ang atong mga putana ni Sok, nga nabay approval, i-decree ba na, i-stamp pa, wala yun,
wala kayo natubang si Bradsok. Kani, ya ako ba yun sa kibutan na, Katoliko ba yun nga apostoles anang nagsuwat, basig kanang mga protestante na nga manananggot, nga mga nagsuwat wala gapon sa katubag. Kaya, ang ilang Biblia, kung ako na-check, ambot og Santos baka na nagsuwat. Kailang mga Biblia ba? Mateo ra na. Lucas, Juan. Ambot og ang may balita Biblia mo na Juan, Lucas. Mao tanang misa mingon ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni Juan. Kay prestante man niya, prestante na nga mananggot nga nahimong pastor. Napay ko amigo nahimong pastor driver sa sikol. Yan nahimong yan nagsuwat niya na. Kano san kini ako na ginisan. Saint Mark, Saint Mateo. Unya ang nagsulat sa St. James, Catholic yun na Andre, Jude. Catholic Epistle St. Jude. Mo daw kong ipakita kay naman pangutanan ako mga matubag. Tanan akong pangutana wa gyud natubag ni Bradsok. Akong mga pangutana. Mo na bantayan na to ha nga si Judas usa sa napo ka mga apostoles adose nisod niya si Satanas kinsa yang gilabtan si Kristo. Kanya ang pulong sa Diyos, diyan naman siya mo Senyor Yap, dili na mabasa sa inyong mga Biblia, kusog na. Ang Diyos, mao ang pulong, sinang ka ang Diyos niya, gilabtan sa mga pupop, sa mga kadakuan sa simbahan, kilisda nila. Dahil Biblia nga klaro, hanggang mo Senyor, kilisda nila, dinasantos. Yawa pa dyan, dili ito Katoliko ang nagsuwat. Wala, klaro, nga, si Satanas nakasulod. Unya unsa may gingon nga ni wadyo kalimutan na ni Atty. Bacalso. Ang aso sa yawa nakasulod sa liki sa simbahan. Nya diha sa dokumento dire nga wal ni sa kon print ako gikan ni mga libro sa Katoliko nga gikas papa nga ang kuan ni Satanas nakasulod sa simbahan. Onya unsa may gingon sa Ginoo katong sa ni St. Peter gituis, katong sa 2 Tesalonicos 2:10. Nagipadala niya ang mga sayop Romano, ang sayop Romano sa bakat. Inoon gipasur ang Biblia. Nagilapta nila ang pulong sa Dios na mao na Dios dili ta lisod ng misa, malayo naman ta. Nga mo gigamit karon sa misa na to. Kada kita mga Katoliko wa bitaw kabantay. Nagsige gyapon nagsimba si tagamit sa kuan sa Biblia nga kanang mula dili na pure Katoliko. Walay labing tinuod, pamasahan na prepare ninyo kanang may Biblia. Yang bawit usok American Bible man to. Ang gigamit ato karon sa to may Biblia man, pero ako sa putana American Bible niya. Tinuod na American Bible. Ang Biblia na to ang official Biblia gamiton sa simbahan kanang misa ang Latin Vulgate. Kunya ang doyren mao na good Catholic sa Street Preacher nga libro nabasahon sa simbahan usa kana rin usa ka das balay nga Biblia nakausa ka ng American Bible nga nay approval kay nakita mo sa American Bible usa sa ang American Bible na kung napasahan ko na approval gyud mao na timan-ana to base kita ng approval base kita sa valid kaya kaniyo Council of Trent, niingon siya focus with the validity. Kani siya, Council of Trent, English o Latin. Focus with sa validity. Oh, akong basahon, isuwat na karin na lang. Oh. During the time of the Council of Trent, Paul issued his apostolic constitution sa Latin Cum Ex Apostolic Officio of February 15, 1529. This 23rd succession of Peter would die 6 months later on August 18. His 4 years pontificate was highlighted by the promotion of moral reform. The papal bull sa nimbol, kung ni sa Isilio sa kanang Biblia sa
kining Latin bull kanang bull suwat sa papa nga pula ang DOLL o silyo nga tingga mo na ibato-bato sa kanang pasdagat kanang pukot para di matayan mo na way pagkausap way pagkabalhin mo na mailhanan to nga ilhanan nga natas ka matuoran nga firm nga di drug das tinuod yun nga di yun mausap di mabalhin ang pagtulunan sa simbahan ang kamatuoran di na mausap kaya usara pagtuo usara ka simbahan mo na ingon si Pupayos Kapor focus yun ta sa below also focus on the validity of the prelate o Pope in the event they were in heresy or apostasy. Haron dita madaan ang makakuan na sa heretic ba. Kaya kanang mga Biblia karon gamit mga heresy na o apostasy. Wala na magsubay sa pagtuong Katoliko. Kung may mga kanilustat, ang kanilustat, kung may mas kanay primator na pure, imanay ha sa School of Darkness na libro, daghan kayo milono kapareonon nakaroon ng mga kardinal na naakos patikan. Uhaw ka, unsa may kasaon sa may kasyor na to ang kanang ni Helpstat o ni primator Katoliko na. Kung mga tao na kaya ka na nintensipita, mga tao na Martin Luther, dapat papuliyawan ta ng mga pareha, Martin Luther. Kaya yung gamit lang Biblia, iyahan na ng Martin Luther. Prustante ng Biblia. O na, tanan ko po tanan bersok. Wajoy na tubag. Mana pantay ta. Kay si Peter, bisag isulti lang nga. Bisag say mo lang din biyan, kauban mo. How ka mga tuwa Biblia, nakita ko na to. Nga protestante, dili na pure Catholic. Ang Biblia ay gamit sa simbahan. Nga ang opisyal nga Biblia sa simbahan, i-canonical na. I-canonical, i-ordain, i-declared. Wala itong Biblia, nga ito tinuod nga pulong sa Diyos ang nagsuwat santos. Dili mga protestante na, dili mga manananggot nga na-convert pagka protestante nagsuwat. Okay. Salamat kayo sa ikanong barog sa negative. Ato ni paminahon o pangutan ang ato ni Brenzok ato kaniya. So, just 5 minutos. Atong paminahon ang affirmative sa first examiner ngadto sa negative side. Go ahead, Brenzok. Tunay panultihon sa kaalam, proof is an evidence of an assumption. Nga, kung magduda gani kita sa atong mga argumento, mangayo kita o ebidensya. Ang imong pahayag, Bradjo, ganingon ka nga, ang hulad sa Iglesia Katolika, nga bagong hulad sa Biblia, tunay sa iyo. Ayaw yuning likay nga kumpukutan. Ikinahanglan yun. Kaya tungod na prinsipyo nga, a proof is an evidence of an assumption. Di mo magkakassumption. Nga Biblia, nga bagong hulad sa Iglesia Katolika, daghang sayo. O sa Mr. Moderator, ako daghang iyo. Ipakita nga rin kanako o sa katawhan nga naa sa gida nga Biblia nga bagong hulad sa Iglesia Katolika nga dunay sayo. So, tingali, negative, klaro nimo. Ipakita ang bagong Biblia nga hulad sa Iglesia Katolika nga dunay sayo. Ang mga Biblia na ko nga mga gigamit nga bago karon ng ipang-usab, akong mo na. Ang iyang request, ipakita ang Biblia nga bagong hulad sa Iglesia Katolika nga dunay sayo. Asa ang Biblia nga dunay sayo. Kanang may balita Biblia, narara na ikdam, may balita Biblia ni, narara. Nawa na, ang kanang salmo, wala na diha, paro man na. Ikuha ka sa dokumento sa affirmative, di na imo. Ang ipangita sa dokumento sa affirmative, ang imo. Asa ang Biblia sa hulad sa bagong Katoliko nga dunay sayo. Pakita. Mawit ang dili kay pakita kay may balita Biblia mo na gigamit sa atong simbahan. Mao na debeso pwede na ito basahon kay ako pansunog na nako. Kay ipangusab na diha daghang may ipangusab, ikuan gipunan. Prove na may balita Biblia nga ako naging nganlan. Mao na gigamit sa simbahan. Ako naging nganlan og kinahanglan man yung basahon nagdadamo na karon kasagaran na sa balay tanawa na ninyo. Ipangusab na. Ang request affirmative, negative,
ipakita ang bagong Biblia nga hulad sa Iglesia Katolika nga adunay sayop. So ayaw kuha ang iyang libro, ang imo. Mao na gibase lagi nako kay wa ko mo ana ko wala na nako mada ang kay gisunog na nako may bada Biblia mao na gigamit. Magisunog na nako. Atong karon na wala. Ilay pangutan na preso. Ganina niingon ka nga daghang sayop itudlo pa nimo Biblia nga akong gidaan. Ang New American Bible. Itudlo pa nimo. Niingon ka ganina nga dako kay sayop kay Daniel 3 sa hulat nga sayop ang verses kutob ra sa 30. Akong gibasa, dili man kutob sa 30, gibasa kay moderator 100 verses. Ngano man nga dili ka motugas tinuod nga kining Biblia nga gihuptan karon sa Iglesia Katolika, the New American Bible, the new version of Catholic Bible, wala sayo. Nga ang imo butang-butang man, asa ni mo mapabatuod nga doon ay Biblia sa Iglesia Katolika nga Daniel 3:30 verses ra. Ipakita. Akong tubag na joke daning kuan ganang pangtanaw ba? Makabasa ba kana ko? Nya ba? Pwede nga ikay mo tana ikay cross examine. Di kung paglaban kung may rules, na atong sundon ang rules debate kung ikay cross examine, ikay malubag. Dili ka bubaw sa pangutana, depende na sa pangutana. Presop, ang imo pangutana ibalik. Ingon siya kaganina, Honorable Moderator, nga kanang hulad sa Iglesia Katolika nga bag-orol. Sayop, kay ang Daniel lang daan, Kapitulo 3, giusa ang verses anak, 30. Pero pagpasa na ko, di matinood. New American Bible. Ang New American Bible, Daniel 3, ang versikulo 100 kabasa ka. O, ngano man, ngano makakaman, o dili magay pamakak, nganong nikod, isulti magagdili tinood. Akong gispasabot anang Daniel 3 ang may balita Biblia kanang gigamit ro sa atong simbahan. Laintara na kutob. Balik ko sa Katolikong kanang bagong misa. Din akong biyak sa karaan kung makapakita si Bradsok anang may balita Biblia kay ako nagipang sunog. Laintara na kutob. Unya usasan, prove na nga way approval. Kana yung maglag sige pangita na ko isok na bay approval, prove na nga sayop. Way decree. Way ordin ka klaro anak kinahanglan pa na nimo na pagitaon. Sa negative kung makapakita ka sa Biblia nga bago nga ang verse mo yung gingon. Daniel 3 time to yung gingon. Ya, 100 mo na imo. So, mo na. Urang challenge to sa katupad ko. Oh, dia bagi atong bagong, dia bagi New Bible. Oh, iya. So, ganina, tanaw kani nga itong moderator. Nasa Daniel 3, ang verse ha, dili kutob ras 30, mato pa niya 100. O, busa, dili tinuod niya pamahaya. Sao ni mo, sa paglukat sa imong dili tinuod nga gisulti, kini man, dili man kulang, kompleto yun. Daniel 3, o niya, ang versikulo 100. Nga nung ingon mga 30. Bisag unsa pa nakakompleto kay kanang American Bible di ko na may gamit sa simbahan. May balita Biblia. Bisag kompleto pa na ako sa gibutanan na nadumdam na approval, gidekre pa na, gi-stamp pa na. Kanang may wasa ka tubag. Uri tubag na Dili, ikaw mo i-cross examine ni Presok. Lain mo na Presok. Mo lagi ka. Ang ato mo kung ipagita mo ang yung lang na to. Assumption and fact. Oh. Dapat, proof is an evidence of an assumption. Kung doon na kayo manabana nga 30, kinanglan, babasa na itong 30. Ipakita. Nagkaroon kayo, di na makita yung isulkit. Di mo nang ipapasangil nga mga gibasa sa simbahan, libro nga gibasa sa simbahan. Sayop na. Ang problema, kay wa kay ebidensya. Ang ebidensya, kung yung sa ka pruiba, nga mamatuod sa imong gipamahayag. Inamahayag ka nga daghang sayo pang Biblia Katolikong gipamasas para sa simbahan. Nganong di magkakapakita niya na may kang ito dito.
usa na ka dili tinuod, kay wag nga kay kapakita, sugat pa ganina. Usa, ang kuda na lang, nga duwa kayo mabasa nga, ang bagong hulat sa Iglesia Katolika nga Biblia, doon sa iyo. Kaya di ka kapakita. Ang punto sa affirmative, negative. Sa iyang libro, nagingon ka nga ang Biblia sa Iglesia Katolika gikwangan. Samtang ang affirmative sa Daniel 3 versikulo 30 ra kutob matud nimo. Mo ra gikwangan nimo pero sa pagbasa sa affirmative, ang iyang bersikulo niabot og 100. Sa ato pa imong makita diha nga why nakita ang kakulangan. Ang pangutana karon, naa mo kuno siya Biblia ang ipakita. Kunya ipakita po niya ang imo asa ang kulangon. Wala iyang ipakita karon asa ang Biblia nga dunay sayop o dunay kulang o dunay sipiat gusto mo tanong affirmative. Ang ipasabot ng uputan na kayo na ang mayong bata Biblia, dili American Bible. Pero kana kung siya meron, wag gamit ang oras, kunwa, naabay mabasa das Daniel 3:5 nga ang Ginoo naglingkod sa ibabaw sa Kirubin. Nya na ba ni approval? Na ba silyo? Batod pa sa affirmative, ang dokumento mo basihanan sa tinuod. Ang imo karon explain ka pero why dokumento? Ang gusto sa affirmative ipakita ang dokumento nga dunay sayop para ang atong debate mahana ini. Kay kung samtang karon katapi, ang affirmative gusto og dokumento, nya explanation ang imo pasabot nga di ka kahatag sa gipangayo sa affirmative. Right pangutana preso. Last question na lang. Last question. Ingon siya nga, na sa Daniel nga, ang kirubin naglingkod sa trono sa Diyos. Ingon siya, nga ipabasa niya na ako. Ako yung mga niya. Basaha ko no, ang Daniel nga na mabasa nga ang mga kirubin naglingkod sa trono sa Diyos. Sa Daniel. Ang Diyos naglingkod sa Kirubin. Tinigog ka kanina Daniel, sa Daniel ha? Basaha sa Daniel. Naatri nga ang Diyos naglingkod sa ibabaw sa Kirubin mo basahan na diha na ba na? Basa. Salmo na sa No. Ang yang gisulti no dito. Daniel. Suka. Ato klaro gini ba? Dili. Suka. Ang imong gisulti ni Preso. Nasa basaw ni Daniel na ako ni mabasa nga ang kirubin naglingkod sa trono sa Diyos. Sige, kwe. Ang kasipiat lang, kay gisunog ni mo imong dokumento. Dito ka na siya gisunog niya ang dokumento. Wala siya dokumento hinon. Daniel 3 Sige, kwe. Daniel 3:5. 24 na. 5. Asa? Wala na. The place art Seated upon the cherubim. Blessed art thou upon the behold this, the dead face, and seated upon the cherubim. ipapasa Preso para O sa mudawat pa siya isa. Yang Dara. Yang senyora klaro. 25 Preso kini. Ya sa santo. Ano magklaro dara? 55. Listen. Kana. Listen thou that beholdest the deep and the upon the Kerubin. and worthy to be praised and exalted above all forever. Why mo ba? Iyon siya ka, ang kirubin ko na po, ang lingkod sa trono ng Ginoo. Tesa. Nagibasa ba Preso? Ang debate di man gini maguman. Nagaanta mo sa sunod adlaw panahon nga magdebate mo sunod. Bless. Dira, kana 5:55. Bless. Pinaginay. Blessed art thou that beholdest the deeps and attest upon the cherubims and worthy to be praised and exalted above all forever. Why mabasa ang lingkod? Dahil na siya. Why mabasa? Sige, time na, no? Ang mga debater. Time na yun. Nindot ang debate karon tungod ka nag-trokes may tungod og insay sayo.
Pero kaya ko hinoon sa negative, ang tanang dokumento niya nga sa gisunog. Mo polisipet nga nung gisunog, wala hinog kay dokumento. O niya, Brother imo man yung rules, imong ihatag ang unang mo rebatal. Daghang salamat sa dilipa at kusang recognition ang tanan nga naminaron si Brad Nicole Cabonilas diya sa Pulacao niya Sterlity Kabindona sa Brother Dodong di pa rin ay di kanatong tanan. Unya ato nang ihatag ang 3 minutos nga rebuttal ni sige. Ato lang ihatag ang rebuttal sa usa ka negative side nga si Brad George Ababa na 100% na Catholic pero wa pa sa Papa. Ato ihatag si George Ababa. Ang kanang mga papa karon, mga peke na, kanang gikan na si 62, kanang si Ubek, gikan na si 62, mga peke na, si Satanas nakasuod na nila, kay gilabta nila ang Biblia. Diyos ang pulong, ang Diyos, ang pulong, gilabta nila. Katong gingon ako diha sa Lucas 3, Lucas 22, 3, klaro kay na. Nga nyawa, ang kanang mga Santo Papa karong gikan sa 1960 Jan 23rd nag-open nga sa atong Council of Trent, mao toy notorious council tulo ka tuig, mao toy nag-usab sa misa ug sa mga Biblia gigamit na sa simbahan, mao toy gitawag notorious council. Unya sila si Jan Pulsit gisantos pa gyud si Jan Pulto Benedict 23rd. Mga hasta ka na kanong piki ito ang mga pagkongkler nila. Klaro ka ito. Nya ang Biblia, base ito niya, bisag si Peter, sa pagtabi lang niya, naibawan ni kauban niyo sila, namakas ni kauban. Hangkaw nga atong mga Biblia, klaro kayo, huwag ito mga tubagso. Nga sige na tabyog sa kanang, sa ngato siya, sa humayan, nagsisig tabyog sa mga kuwan, kining, sa mga na, mahoy. Wala ang gibuhak ni Banso. Wala! Ako, tanan akong pangutana gina, wagay na tubag, bisa gamay. Nga lang ako daghang dokumento diri. Daghang kayo ni. Wala atong timanan, bantay ta, gamit kita observable, kinaiya nga observable person, or observable people, kung daghang tang naminaw. Maunay, bantayan na to. Mao tong iyang rebuttal ni Brother George Ababa nga usa ka Katoliko pero wa lagi sa Papa. Ato ihatag sa affirmative side sa iyang rebuttal. Dili magyud lisod pangitaon ang kamatuoran. Dayon siya nga ang mga hulad sa Biblia, bagong hulad sa Biblia nga Katoliko dagag sayop. Unya iyang ipamatudan nga dagag sayop tungod kay matud pa niya sa Daniel. Naay sayop diha. Kay ang bagong Biblia, kini ang bagong ni Biblia, the New American Bible, bago. Nga sa Daniel 3 nga ang bersikulo gikuhaan kay kutob lunos 30. Pagbasa na to, wapan kuhay 100 verses. O ang pag-usad, mao ang ibasa niya sa Daniel 5:55. Nga matod pa niya, naadiha mabasa, nga ang anghel naglingkod sa trono sa Diyos. Kaduha na ito basahan. Huwag nabasa. Usa, salamat kayo moderator, parang lakaw na. Dihidan kumtas. So, mga hindi ko pa kung ngayon, ato lang, simple o gyano kayo. Nga ningon ko nga, imo mang ipamahayag. Nga kanang mga bagong hulad sa Biblia nga Katoliko nga bagong hulad. Nga dagag sayo. Mahimo ba nga ipakita nimo ng imong ebidensya nga mabasa nga doon ay mga sayop ang hulad nga bagong sa Iglesia Katolika? Wa siya ipakita. Antod nga yagna natin nga siya siyang kahinam, siya na, kanas Daniel. Ikuhaan man na sa Iglesia Katolika. Kay, ang Daniel 5, kutob na sa versikulo 3. Pero, nabasa na to. Nagbasa sa niya, nagbasa sa atong moderator. Hindi man, 30.
100 verses. Kusa, ang atong pinanggang higala, wag yapon makatudlo sa Tinoo. So, ingon sa siya, sa bagong kaso nga, nasat nga mabasa sa libro ni Daniel, nga naglingkod diha sa trono sa Diyos ang anghel. Wa siya mabasa. Ingon dito nga, we shall see the blessedness to the angels and we raise our exaltation to Him. Kung may mabasa nga, the angels sit down upon the throne of God. Muna nga, huwag niya po mabasa niya isulti. Labi na huwag mabasa, huwag makakita sa akong ipangayo ang ebidensya. Kaya sa mga tarungan, panggas katarungan, bisan sa korte, a proof is an evidence to justify the assumption. Sabi ni siya na, nga ako sa ka-ebidensya, mo ipakita ni mo. Nga muna'y kalikunan, nga kanang imong pamahayag, tinuod nga na. Wala man. Wala siya ipakita. Ngutan ako, nang imong ebidensya na Biblia nga bago, nga magatudlo kag sayo, na hubad sa Iglesia Katolika, wala niya po, no, siya kadang ebidensya. Pero gisaguo mo niya, o basahan ta. Pero nga itong iban sa way mapita. Ingon niya, Daniel 3 o Daniel 5. Ngadto na sa versikulo 30 rakuto. Sa sayop ng Katoliko. Pagbasa na to, kuman masayop. Kaya tinuod ang numero sa verses sa chapter 5, 100 ba ito ginabasa diri? Dili ba 30? O sa gihapon, ang atong pinagngigala, wa kaparok sa katarungan nga muluan sa kung pamahayag sa affirmative. Wala. O sa inganon siya nga wa po kada tawag ko ko tupag siya mga putusada at tinuod ang atong pinanggang mo yung tupag kay way ikatupag. Kaya kung dapat ko ikatupag na may makita na itong ebidensya. O sa mga digong mga ang moral na to moral lesson kay siya ningon doon, I am a 100% Catholic. Na by 100% Catholic nga way kay ebidensya ipakita. Dili na madawat ato 1,000 Catholic. 1,000 Catholic attacker. So, attacker os Katoliko na kay 1,000 tingali ka mga punto. Pero dili Tinoo. Naprobahan sa publiko nga ang usa ka pangutan na yano sang tubag kay matud pa imo man nagi panapi o pahayag nga Katoliko nga Biblia dunay sayo. Daniel 5 dunay sayo kay Kutob Ras 30. Pagbasa na to susto ng Iglesia Katolika Biblia. Ang bears dili kay Kutob Ras 30 kundi 100%. O sa mga digugma kong igsuon, klaro kayo na kinahanglan na magpasagad. Madya ko tinuod ng Katoliko nga bukos, mapanag 100%, bukos yun ng Katoliko. Huwag yun na itong makita ni Brad John Ababa. Muna nga, alihog lando, ayaw padayo na na. Kay, o sa, paliko na to, ang kamaturan di yun matungkag, di yun mailog. Kay kamaturan o sa kakahog. Kinsa ang kamaturan o si Kristo. Unsang pulong sa Diyos kamaturan. Akong gigamit ka noon ay ganina sa pagpamahayag. Pulong sa Diyos. Huwag siya katando. O sa inautunta, ang atong naminaw makakatoon na dili day maayo na magpasagad. Niya mga tupang sa kapagkikarong na formal, niya way ebidensya. A proof is an evidence to justify assumption. Assumption ba na siya nga ang Iglesia Katolika nga libro karong panduhal pulos daghang kay sayo pagmando pa ang iyang isipan ando pa ang iyang gitudlo kanunay mo dili Tinoo usa ang magsulti tinuod mayo na sa mata sa Dios pero sa nasa proverbio ang mga pagpamakak dili kay butan sa Dios nga igsoon daghang salamat nya hinaot nga maminaw gyapon sa atong mga discussion, friendly debates, nga niya sa klase at ebidensya. Mga itong mga itson nga mga non-Catholics, umore sila nindot kayo. Kaduha, dili sila kapaabot nga pagkadungo ko, insulto na to, o personalan, dili. Maugyon ang kamaturan, at ipambing.
mga tumpuyan ng kamaturan, kay mo ng kaluwasan. Daghang salamat. Mayong gabi istanan. Salamat sa atong moderator Dan Kuptas o siya kay gahatag sa timekeeping na to, timekeeper, o niya o si Brad aling pagkalso nga itong organizer. Ang Diyos, magapanalangin ka na to, niya pasalamat sa BYHP RMN Taxibo, atong manager, abantugan nga muhatag og mga pagtaltag sa mga issues panahon. Ito ni Rafael Fernandez Banyo. Niya, salamat sa nangalayon Talisay City, Cebu, labi ni Samsam Gulia, so niyang ipaibaw nga ang mga serbisyo publiko nga niya aksyon agad. Mga tambal sa mga masikiton, mga simbako, mga naiagom sa mas pagyo, sunog, ipapakot, pagbalik ni Mayor Samsam, ang mga isyon natong nasunugan o ipakot na nila balay. Kini ang aksyon agad ni Mayor Samsam o kuyog niya niyang patikas, niyang tulyas sa First District Congresswoman. Salamat na o sa mga Vice Mayor sa Soy Asnal o mga Councilor, daghang salamat. Ang Diyos magapanalangin nato. Balik na sa studio DYHP RMN Tatak Cebu